Bram, 16 years old ka na. Maunang magbinutan. Bisyo, ayaw palabi. Bawat at timanon, dili abusuhon. Sana, Tuesday lang kanunay, hindi na siya mag-absent. In this 1 week, is only 1 day. Klase, absent pag yun. What? Nya kali lagan niya ako, hindi mo lagan. Nya ayaw, uli kadlawon. Ang samot. Ay sarap mabuhay sa mundong ito. Ego's Flower Shop, delivering happiness. Yes sir, may hapon. Ninyo dyan, no? Delivery o kwan, sir? Order mo sa online? Sapatos? Was, order na. Wala ka nag-order sapatos sa online, sa Facebook? Nalagyan na kwan, sir. Pa-deliver sa mo, ah. First cram ang address. Isa din ninyo. Isa pa kasi mong kuya, day. Tanaw daw, imuha ba tong pangalan? Lalo na sa sandaling kayo ay narito, kayo na mahal sa buhay. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, sir! Sir, mayong hapon. Before may magsugod, magpalaila sa amin. Kami ang EMD Ghost Flower Shop. So namin diri karon, sir, para ihatod ng surprise ng Nintendo para sa imong birthday. So, kay birthday man nimo, sir. Kantahan ka na pag-usapan happy birthday. Wala ba ito? Okay, happy birthday, sir. Pag-wish usa tapos tayo pa ang kandila. Isa din ang wish ay. Ayo, ako ron Direct ay no to. Yo, ngandir ra. Okay, happy birthday, sir. Isa man mo ang hinala, sir, nga nag-surprise si makaron. Ay, oy ka, si mama. Mama nimo? Asa yung mama day karon? Nasa gawas. Sa gawas. So nasa yung message, sir, para sa imo, ha. So, mga na yung message, sir. Bram, 16 years old ka na. Maunang magbinutan. Study hard, kay maora na ikabilin kaayuhan nimo. Bisyo, ayaw palabi. Lawas at timanon, dili abusuhon. Kabalo ko nga, kasaliga na ka. Maon, dili na magpabuyag. Enjoy your natal day. God bless. Pray to God always. I love you, anak, from mom. Sa may katubag ni mga to, sir, sa message yung mama. Tubag. Ha? Salamat. Salamat kayo, ma. Katula mo na kadungag. Wala naman, ma. Mensahe mo mula sa imong apo. Ay, sana, Tuesday lang kanunay, hindi na siya mag-absent. Kay, in this 1 week, is only 1 day. Klase, absent pag yun. Wala yung ipangandoy, ang gulak. Naka-surprise siya. Pinutan, kanunay, mamumag eskwela. Ako kay kani ka-vibes from na ako permente. Nya kali lagan niya ako, hindi mo lagan. Ta magamping nga pero permente. Nya ayaw, uli kadlawon. Ang samot. Kato lang. Okay, salamat, ma'am. So, birthday pag-usap na kay 1,600. Picture. Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, ang Bigos Flower Shop lang doon.